Usa ka malipayon nga oportunidad alang sa matag usa ka nato karon takna mga kaygalaan, mga kapaglaom nga karon takna ato na usab makauban ang atong Ginoo sa atong pagtuon. Ang atong mga pag-ampo mao nga ang Ginoo magahatag og nagakaego nga kahibalo alang sa matag usa ka nato nga sa atong pagpaminaw sa iyang mga pulong masabtan nato pag-ayo ugo niya hatagan kita sa Ginoo og usa ka abli nga kasing-kasing nga ang mga minsay nga atong mapatalinghuan karong taknaa atong madawat. Higalan nako, mga kapaglaom. Ika-36 na karon sukad nga atong gisugdan kining atong my journey with our God. Kalipay sab namo nga kami nakahimo sa pakigbahin nini nga programa alang sa tanan nato nga mga kagalaan. Alang sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga pinaagi niini mapatubo nato ang atong espirituhanon nga kahimtang atubangan sa atong buhi nga Dios. Lahi na sab nga suwito ang atong giandam nining mga orasa alang sa tanan nga naminaw karon. Usa ka suwito nga mahinungdanon alang sa matag-usa. Nga ang matag-usa kanato nagahandom niini. Apan, atong tanawon. Kung nagkailahi ba ang atong mga pagsabot nini nga suwito nga atong giuluhan tulo ka mga nagkailahi nga mga langit? Kung nakaadto kita sa usa ka dapit nga hinganlan Borneo. Kini nga isla ikatulo kini sa pinakadako nga isla sa kalibutan. Nga adunay 16 milyones ka mga tao nga nagpuyo nini. Siguro kung atong isayran ang ilang pagtuo may tungod sa langit, makaingon kita. Uy, lahi man di ay ang ilang pagtuo. Apan, 16 milyones ka mga tao posible nga nagtuo nini. Kung imo sila pangutanon, may tungod sa ilang mga minatay, nga makabsan o ginhawa ang ilang mga minals kinabuhi, mao kini ang ilang matubag kanato, hello, kinabalo. Kung nakaadto kita ngadto sa Malaysia, imo makita ang usas sa pinakataas nga bukid nga gihinganlan kinabalo. Ang pulong hilo nagpasabot nga sila muadto ngadto niya anang dapita. O ang kinabalo diin gituan sa mga katawhan nga ang mga espeto sa mga minatay didto muadto. O kunya makaingon kita nga sayop, mga kaigsoon alang kanila, eksakto sila sa ilang una-una. May tungod sa atong mga kaigalaan nga mga Budhista. Silang pagtuo nga adunay unom ka mga klase sa mga langit. O kini nga pagtulunan nga ilang gituan, 520 million ka mga tao nga posible nga nagtuo niini. Nga sukhad ni adtong 600 BC. Hantod karon ang ilang pagtulunan mao kini nga nagisgot may tungod sa mga sunod-sunod nga mga lakang nga nagdepende sa ilang pagtuo diin sila dito mapahimutang hantod makabuot nila ang usa ka langit nga hinganlan nila nirvana. Muadto ikaw sa usa ka dapit nga dito wala nanging handom.
wala na'y mga kasakit, lunon kalipay, a complete state of happiness ang maangkon sa mga tao sumala sa ilang pagtuo. Mao na kita may tungod sa pagtulunan sa mga Hindus, mga kagalaan, mga kapaglaom, ikatulo sa pinakadaghang membro nagikan nining pagtulunan, Hinduism, nga naglangkob og 15% sa mga populasyon sa tibuok kalibutan, nga dito sa India adunay 79.8 ka mga tao nga nagpuyo ni anang dapita, nga ang ilang pagtuo sa diha, nga ang ilang mga minatay mawala nining kalibutana. Ang transmigration of the soul mo hinungdan nga ginadili nila, ginalikayan nila ang pagpatay sa mga butang nga aday kinabuhi kay sa ilang una-una posible. Nga ang ilang mga paryente muadto ni anang mananapa o ni anang kinabuhiya. Apan of course, nagdepende, sumala silang pagtulunan, nagdepende sa ilang pagkamatarong, nagdepende sa ilang kahimtang. Kung ikaw makasasala, dito ikaw sa pinakaubos nga kahimtang sa mga buhi dinhi sa yuta. Apan kung ikaw, usa ka maayo og buutan nga tao sa imong kamatayon, dito ikaw punta, balik sa tao sab. Then mangutana kita, may tungod sa ilang pagtuo sa langit nga sayop, alang kanila kini, ilang gituan nga tinuod. Dinhi kita mga pinangga nako nga makaisan sa ato nga kahimtang ingon nga mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon nga adunay pinakadaghang membro sa tanang mga reliyon nga mikabat ngadto sa 2.4 billion sa tanan, apan ang katingalahan sa tanang mga katingalahan, kita nga mga Kristohanon nagkarelahi ang atong pagsabot ni nga doktrina kini nga pulong heaven dinhi sa Pilipinas. Hapit 400 ka mga katuigan sa panahon nga miabot dinhi ang mga Espanyol, itong 1521, o nag-establish sila sa ilang posisyon dinhi sa Pilipinas, labi na dito sa Cebu, in 1565, kung atong kwaon, hantod 1898, 333 years of Spanish occupation, nga nagtudlo nining pagtulunan, nga gikan ni ato hantod karon, mao kini ang pagtuo sa kasagara kanato nga mga Kristohanon, labi na nining dapit sa Pilipinas. O diyan makaingon kita, ay sayop ang ila, mao kini ang tinuod. Karong taknaa, sukad kaniadto, hangtod karon ginatudlo sa makatawan sa Ginoo, nga kikikilangan nga gamiton nato ang iya mga pulong kay wa tay laing giya. Gawas lamang niining akong gigunitan karon ang pulong sa Ginoo. Kung naa may mga hunahuna nga atong nadawat kaniadto pa hangtod karon, hatagan nato og gibugaton kung unsa ang gisulti ni sa Balang Kasulatan. Kung ang Biblia nagsulti ba, kana dapat natong tuan. Apan kung kini dili gibasi ngadto sa Balang Kasulatan, mga kaigsuonan, mao kini ang panahon nga dapat nato hunahon ablihan nato ang atong mga kasing-kasing pagdawat sa kamatuoran nga sukad pa kaniadto. Ginadili ang pagbasa sa pulong sa Ginoo kay usa kadako nga sayop og sala alang sa mga tao nga nagapaminaw. Kini gipadudlo sulod sa 400 ka mga katuigan nga gituan sa mga tawhan nga karon dapat nato mabatan ang usa ka hunahuna nga kini nga atong gigunitan karon, mao ni ang pulong sa Ginoo. Ang pangutana mao ni, does the Bible speak of more than one heaven?
Nagisgot ba ang balang kasulatan nga sobra sa usa ka langit? Sumala sa ikaduang Korinto, kapitulo 12, mga bersikulo 2 hangtod sa 4. Atong tanahon o atong susihon kay kini nga mga bersikulo nasaypan pagunahuna sa usa ka doktrina nga kini nagisgot ba tungod sa immortality of the soul. But no! Kay kini nagisgot sa usa ka pananaon nga gisulti dinhi nga siya nasayod sa usa ka tawo diya kang Kristo nga ato didto sa taas. 14 ka mga katuigan aming labay o kini siya gisakgaw ngadto sa taas sa ikatulo ka langit. Makita nato nga kini usa ka panan-awon lamang kung atong basahon ang mga mapulong ng kanayon. Kung kini ba nahitabo diya sulod sa lawas o gawas sa lawas, wala ako mahibalo. Kaysa gipakita kaniya nga walay pulong nga magamit aron ikasaysay kung unsa ang ato didto sa iyang nakita. Mga pinangga nako nga kapaglaom, usa kini kapananaon, di nato kini magamit sa usa ka unahuna nga sa diha nga ang tao mamatay ang iyang espiritu diretso paingon ngadto sa langit. Usa ka pananaon. Asa ang naunang langit? Sumala sa balang kasulatan. Gitawag sa Ginoo ang maong nga langit nga usa ka hawan. Dihay kahaponon, dihay kabuntagon, ikaduha ka adlaw. Dili nato ikalimtan nga ang atong Ginoo naglalang sa kalibutan sulod sa 7 ka adlaw. Apil na niya na ang pagpanalangin, ang pagbalaan o ang pagpahulay sa Ginoo sa 7 ka adlaw. The second day, and God said, og siya miingon, nga tuguti nga ang mga kalanggaman magalupad niini, ibabaw niini nga kalibutan, diya sa hawan nga mao ang langit. Hinesis, kapitulo 1, versikulo 8 ug 20. Where was thou? Asa man ikaw? When I laid sa diha nga akong gitukod ang kalibutan. O nagsulti declare, if thou isulti nimo, tell me, if you have that understanding. Sultihi ako kung ikaw anay pagpanabot niya na. Sa diha nga akong gihimo kini, ako kini gibistihan. Made the cloud the garment thereof, and thick darkness o likupan kini sa mangit-ngit ng mga kapanganod. Nga sama kini makaisunan kanang pulong nga gigambit ni swaddling band for it usak kini kauna-una nga mahulagway nato sa usa ka bata nga giputos sa lampin inana ang kahimtang sa paglalang sa Ginoo niya nang nounang langit. Ang hangin, the air above our earth is the first heaven. It is in this heaven the birds fly. Mao kini ang gisulti sa balang kasulatan nga hawan nga langit. Igsoon. Ang ikaduang Pedro, kapitulo 3, mga bersikulo 10 o 13. Usa kini ka mabugat nga pulong nga dili unta nato angayan nga iapil sa atong pagtuon karon. Apan naggisgot kini may tungod sa pagbalik sa atong Ginoo. Nga sa iyang pagbalik, ang tanan nga mga butang nga naa nini, nga gihalan nato nga langit. By the way, usa ka panahon, sa gagmay pa kami, dito kita man kaisunan, nagahigda sa balsa o sa karusa sa amo pa, ug samtang kami nagadaro o sa panahon niya na ako nagahigda ngadto sa balsa o nagatanaw ngadto sa langit kay gusto nako tugkaron ang maong langit
Apan, bisan unsaw nako, pagtanaw, dili nako matugkad. Di nako matugkad. Murag mabuang ko pagtanaw sa akong hunahuna, ngano man di nako matugkad. Hantod ako nasabtan nga inaani diay ang kahimtang mga pinangga na kumakaisunan nga loyo ninino ng langit, nga hawan nga langit, Adonai. Usa ka langit nga gihinganan og second heaven. Unsa man ang gisulti sa balang kasulatan, may tungod din ikaduwang langit. Ang mga kalangitan may deklarar sa himaya sa atong Ginoo. Pagkanindot pamalandungon mga kaisunan nga kining mga butang nga atong makita sa kawanangan nga naggisgot may tungod sa mga gimpangbuhat sa atong Ginoo. Naghisgot o nagdeklarar, nagsaysay may tungod sa himaya sa atong Ginoo. And the firmament sheweth, nagpanayag sa iyang mga kamot, sa iyang mga gipanghimo. Siguro matingala kita, aniya, sumala sa gisulti ni Fritz Kuhn, sa iyang pagsaysay may tungod sa mga butang nga iyang naobserbahan sa mga gipanglalang sa Ginoo. Sa wala pa giimbento ang mga dagko nga mga telescope, pinagi lamang sa pagtanaw sa mga tao, adonaray 5,119 sumala sa ilang pag-estimate sa mga digdaghanon sa mga bituon nga ilang makita. Apa matingala ikaw karon? Nagkadugay ilang nasabtan nga di na nila mayhap. Gikan sa 200 billion ngadto sa 500 billion ang gidaghanon sa mga bituon ngadto sa kalangitan o nagisgot may tungod sa iyang giingon island of galaxies nga mas dagko pa kaysa atong gipuy-an nga kalibutan o kabalo ba kita mga kaigalaan, mga kapaglaom nga ang gikusgon kung magisgot kita may tungod sa gikusgon sa matag oras in mile, sa matag milya, 66,000 miles per hour ang gikusgon sa pagtuyok sa atong kalibutan o sa mga propita nga do di man magkabangga. Sa usa ka adlaw, 24 oras, imo sa lahi pag-multiply ang 66,000, ang dagan sa kalibutan kada adlaw, muabot sa 1.5 million miles per day, 24 hours. Inana kagamhanan, nga naggiskot may tungod si himaya sa atong Ginoo, nga di nato matugkad ang himaya, ang gahom sa Ginoo. Samtang ako nagapamalandong sa imong mga langit, ang imong buhat sa imong mga kamot, ang bulan, ang mga bituon, nga imong gipahiluna, apan, aniya ang dapat natong mabalon karon taknaa sa atong pagpamauli. What is man? What is man that thou art mindful of him? Kung gilalang sa Ginoo kini mga butang nga mga kabituunan sa kalangitan, apan gihatagan sa Ginoo og dakong bili labaw pa sa iyang gipangbuhat. What is man that thou art mindful of him? Nga nagmatignanon man ang atong Ginoo, nagpakamatay man atong Ginoo, nagantos man atong Ginoo, unsa kita sa iyong tubangan mga kaisunan, kay gusto niya kita nga makadto niya ang dapit sumala sa gisulti sa Balang Kasulatan, ang dapit din kitang tanan muadto dito. The second heaven is where the sun, moon, and stars are. What is the third heaven? Naiusa ka suwito nga atong pagkaisputan. Ako'y hatag kanyo advance. Ang sa Lucas 23:43. Nga mao kay ang naghatag og mga kalibog sa mga tao sa ilang pagpanabot.
ato na isgutan. Sunod nga mga panahon sa atong pagtuon. Ang pangutana, asa man ang ikatulo ka langit. The third heaven is above other two heavens. Gipakita kini pinagi kang Apostol Pablo siyang pananawon nga adunay ikatulo ka langit. Mao na kini ang pangutana, asa didto ibabaw. Nining duwa ka mga langit nga atong gisgutan, lampas ngadto sa duwa ka mga langit nga atong gisgutan. The third heaven is above the other two heavens. He that descended siya nga may kanaog, siya usab ang mga saka ngadto saylo sa mga kalangitan. O diha iyang punon ang tanan. Punon niya ang tanan. Unang Korinto 12:4. Dili ka na 41:4. Ikaduhang unang Korinto, kapitulo 2 o 9. Si Apostol Pablo nagtawag din nga ikatatlo ka langit nga paraiso, paradise. Paul did not describe the third heaven because human words are inadequate. Apan ang kanindot mao ni, ang mga butang nga wa nato hingdunggi, ang mga butang nga wa nato hikiti, alang sa mga tao nga nagalagad ngadto sa Ginoo, pag-abot o pagbalik sa atong Ginoo, matingala kita, mangangha kita, kay ang atong hunahuna may tungod sa paraiso, may tungod sa langit, sobra pa niana mga pinangga, nako nga mga kapaglaom o mga higalan, busa, pinagi sa tabang sa Ginoo, ang langit atong handumon. Koban sa atong panimalay, atong handumon ang langit. Koban sa atong makabatan, atong handumon ang langit. Koban sa atong mga silingan, atong handumon ng langit. Kay watay laing handom ning kalibutana. Kung dili gusto kita nga atong makoban ang atong Ginoo niya ng paraiso nga giandam niya alang sa mga matarong. Ikaduhang Pedro sa atong gisgutan kanina. 3:10-13. Sa iyang pagsaysay nga iyang pagabago ng tanan, matunaw ang tanan, apan naingon siya kung malisod manggani, maluwas ang mga tao nga nagtuman sa iyang kabubuton, unsa pakha ang mga tao nga wala nagabantay sa iyang kabubuton. Igsoon, usa ka hagit, alang sa matao sa kanato, ubanan nato ang atong Ginoo. Kay siya magigooban na to. And the third heaven is where Jesus is now. Mao kini igsoon ang atong handom nga ang langit nga atong giuna-huna, didto ang atong Ginoo. And it is there of which Christ will take the righteous, o ang mga matarong dito kauban kaniya sa diha nga siya magabalik. Pinadayag 2:7, ang mga butan ang nagato ngadto sa Ginoo, hatagan niya og kagahiunan nga makakaon niya ng kahoy sa kinabuhi. O ang pinadayag sumala sa pagsaysay ni Juan 22:1 og 2. Naggisgot may tungod sa usa ka dapit diin ang tubig gikan nagagas gikan sa trono sa Ginoo o gikan sa trono sa ating nga karnero. O makita sumala sa iyang paghulagway nini nga dito sa paraiso din mga kaigalaan, mga kaigsunan, mga kapaglaom, dito ang kinabuhi sa walay katapusan, kinabuhi nga hatag og kinabuhi nga walay katapusan, sumala sa iyang gisulti. Kahoy sa kinabuhi. Kahoy sa kinabuhi. Ang pangutana. Sa diha nga kining tanan mga tuman na sa pag-adto sa langit, is Saint Peter in charge of leading people into heaven? In charge ba si Pedro ngadto mga kaigalaan? Ug mao ba kini ang eksaktong pagtulunan?
ang pagtulunan nga sa diha nga ang tao mamatay muagi una ning mga klase nga mga ang-ang aron makadto sa ngadto sa langit ug sa paraiso nga muagi una siya nining kahimtang sa purgatorio. No! It is the Bible. Very clear in the Bible. Brothers and sisters, the Lord will help us to open our hearts. And we will ask for more blessings and for more wisdom nga muhatag, nga ihatag sa Ginoo kanato. Sumala sa pinadayag, ang ato didto sa langit, sa dusi ka mga pultahan. Ang mga manulunda mo'y nakabantay nga to, nga sa panahon nga makaadto kita nga to sa langit, dili si San Pedro ang mo'y magasugata kanato ko dili ang mga manulunda. Siya po sa Pablo nagasulti nini nga mga pulong. Kay ang akong panahon hapit na matapos. For I am now ready to be offered. Nagiskot may tungod siyang kamatayon. And the time of my departure is at hand. Hapit na kayon moabot kini. Apa nagsulti siya, ako nakahimo sa pakigbugno, sa maayong pakigbugno. O natapos na nako ang lumba, o gikuptan nako ang maong pagtuo. Maong pagtuo. Busa, there is laid up for me a crown of righteousness. Wow! A crown of righteousness. Korona sa pagkamatarong nga giandam alang kaniya. Is it unfair on the part of us that only Paul has this promise? No. It is the Lord who said this, which the Lord and the righteous judge shall give me at that day, and not only to me, only, but unto all of them that love his appearing. This is about the second coming of our Savior Jesus Christ. This is about the coming of our Savior. The Lord has this revelation to Paul about the crown of righteousness. And the Lord has this message to all of us about the promise, and that is life. And the Lord will come again, and that is the second coming of our Savior, Jesus Christ. May the good Lord will come to bless all of us. Magapanalangin sa matago sa kanato. Nga sa atong pagbalayon sa atong pagtuon, daghan pa kaayo nga mga butang nga atong makatunan. Apan ang akong invitation alang sa matago sa kanato karon mao. Siguraduhon nato nga kining atong kaugalingon sa pagbalik sa atong Ginoo. Siguraduhon nato nga sa pagbalik sa atong Ginoo makauban nato ang atong mga kabataan. Siguraduhon nato nga sa pagbalik sa atong Ginoo ang tanan nga namina karon bisan asa ikaw when Christ comes. Everybody will see the coming of our Savior, our great God, Jesus Christ. Bisan na kasabanlag sa buyog karon nagatanaw. When Christ comes, you will see Jesus Christ on that day of His coming. Bisan asa ikaw, sa Japan man ikaw, and you will see Jesus Christ in His coming. Sa Amerika man ikaw, bisan asa ikaw nga dapit na yung kalibutan na at that day, on Christ's second coming, mga pinangga na kaisunan, usa ka invitation, let us keep moving on. Let us keep moving on. And the Lord is going to bless all of us. Nga di nato ma-miss ang opportunity. Anang invitation sa Ginoo alang sa matago sa kanato. Magpuyo kita ngadto sa langit og didto mga kaisunan. Wala na'y mga pag-antos. Mga balatian wala na. Lunon kalipay, magampo kita. Amahan namong alangiton. Handom namo. Nga sa imong pagbalik, Ginoo walay usa nga naminaw karon. Kauban sa mong mangminhals kinabuhi mga kabataan, kapikas.
nga di makauban nimo. Mga tahanon kami Ginoo, makasala kami. Apan di pay kami nga ikaw ana kanunay. Pinagi sa balang espiritu, magadasig ikaw, magalipay ka namo bisan pa ning among kahimtang karon nga among giatubang apan luyo niya na Ginoo, nagatanaw kami niya nang dapit nga imong giandam kanamo mao ang handumo namo kana. Handumo namo kana. Salamat Ginoo sa imong kaluoy, sa imong gugma. Salamat sa pagtubag nimo sa pagampo. Ang tanan amo ginasali og lauman madawat. Ang imong saad alang kanamo nga imo kami makauban. Niya ng paraiso, niya ng langit, niya mong giandam alang sa patakusa. Amen.